Duha ka mga suspitsadong tulisan nga nakamotorsiklo kinsa nakuhaan og CCTV. Atol silang operasyon sa Barangay Capitol Site, Dakbayan sa Sugbo. Nadakpan og nikumpisal sa ilang salaod sa Bilyana Police Station. Ano ang report? Usa di ka tinuod? Tinuod na, sir. Isulti, anong nahimo to nimo ninyo? Tungod sa kawadon, sir. Nagbasol sir Korting basula gid sir. Sila mao si Jonathan Capalles Lagahit alias Banban ug Janmark Sipulaw kinsa ni angkon nga sila maoy nakuhaan sa CCTV nga nakamotorsiklo samtang nanulis sa Clavano Street, Barangay Capitol Site, Dakbayan, Sugbo. Ang maong CCTV footage nag-viral sa social media human gipost sa biktima. Gani gipakita pa ni Jonathan ang iyang patik sa lawas mausab ang nakuhaan sa CCTV. Nahitabo ang krimen ni adtong Mayo 16 ug nadakpan sila sa kapulisan sa Station 2 atol sa gipahigayong hot pursuit operation. Matod ni Police Captain Jefferson Sanfego nga positibo usab nga gitumbok sa biktima ang duha ka mga suspect. Dako ug natabang ang komunidad sa kalampusan sa kapulisan sa pagsikop sa duha ka mga suspect. Gikitakda silang pasakaan og tukmang kaso sa krimen nga ilang nahimo. Ingon nila na false guy, daghang mga positive identification sa iya bukod ato sa tagay sa motor na gihuwaman niya. Katong victim, positively identified sila. Og ang CCTV camera. Gidugang ni Sanfego nga kaduha nanulis ang mga suspect ni atong adlaw. Ang duha ka mga dinakpan ni angkon nga nakagamit og ginadling drugas sa wa pa manulis og ikaduhan na usab kini nilang pagtilaw sa bilangguan. Gipahugda na ang police visibility sa mga dapit diin sagad mahitabo ang krimen. Dunay awhag ang opisyal sa kapulisan sa mga tao aron malikay sa mga daotang elemento. Kanang support sa community is napaka the best way para ma-prevent nato ang crime. Personal safety nato is nasa kaugalingon sad nato. Iwas ka sa mga ihana na dala na kay baw na ka ngit-ngit diha, daghang mga snatcher diha pa mo lakaw, pasilpon pa ka. Kauban si Godfrey Rillian, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.